Ayo! Oh, Kol, Happy New Year! Utang kong tanduay, Kol, be. Sus, utang na po ay no, pangutang ka New Year karon pagbag-o na mo uy. Unsa naman mo tawon? Kol, kaya mo gapautag tanduay day, Kol. Oh, may pagpagkaon mo utangon dong para mabusog mo. Pagkaon? Oh, sama sa tinapa, itlog, ana ba? Ah, sige. Itlog. Itlog na lang, Kol. Isa ka tray akong utangon. Anon, dag 200 dong. 200. Ah, sige. Oh, nara dong oh. Ah, sige. Salamat, Pagbago na, Kol. si hubog-hubog. Salamat, Kol. Happy New Year. Sige dong, imo. Kol. Kol, palit ko, itlog kol, isa ka tray. Eh, ay, naikuan day. Itlog. Kanina lang. 200. 200 ra. Ah, sige, kanina Ah. lang, Kol. Thank you, Ari, ah. Kol. Happy New Year, Kol. Salamat day ha. Salamat po, Kol. Day. Sige. Ay. Kol. Unsa man? Kol. Palit ko tanduay, Kol, be. Unsa? Giilugan man ganun Tanduay. customer wa kay klaro dong ba? Mahubog unta ka tibok tuig 2026 eh, wa gyud kay klaro. Ah, tanduay. Uhaw kay Kol. Awa na Uhaw diri ang ikaw. camel. Malas-malas ra sa tuig. Che. Bye-bye. Happy New Year, Kol. Ah. Galaw, gaw.